Asa ka explain, habar sa basa na. So ginan mga pagarya, so siron si sagyang Lebanon na sukatawi ko ron na never dapan upama na dapan kapasang ya Lebanon Hezbollah. Sira ni di mangatak, sira ni di mamagayan, sira ni malaibato, sira ni madaklim ya patay. Tuloy-tuloy so di ka tidawa. Ay Peter Iran na di kami makipesada si sagyang Israel, saya mana niya na din sa dayo na kalaban si kalaban. So yun na ni tinigiran na din na si spare na katidawa. Yun na ni dinisisyon na nagyang utwa siya kiniyang utama puro Iran. So siro man si sagyang Lebanon government. Naaya ka ba yung Lebanon government? Nayamanan yan. Nakagiging ang Amerika na pupakinig pangingamasadan. Sagyang Lebanon o yung Israel. Katawan niyo, kami update kan. Agyang kaya Lebanon, uta presidente ron na tiyawagiran sa tugniran sa yamanan niya na Amerika. Giyang mambu Israel, karosiran pagimasada. Uwid na daw tumawlaw kagiya so ditero na Amerika, naguditero na Israel na dibuka follow. So Peter wagyang kaya president sa Lebanon, at tingin na uda bu a serious, a ceasefire, na tumadid. So ginan, dia pa ilangon, agyang president sa Lebanon so ceasefire. So did na ceasefire sa mana. Masisisfire tanwa tigagyang Lebanon, o gyang Israel. Problema na patimbak si Rambo. So dabu efekto agyang ceasefire. So matungod na din. Padro nagyang Lebanon mabu na criticize niya nagyang kaya Iran au gyang kaya Hezbollah. Di naaway kami niyo di giina ayamanan niya na problema miya Di kami niyo tubangi ka sanga na midna yung dami. Naawa kano si. Yang Lebanon Hezbollah na tinigiran at tingin na siya kamid miya magintaw. Pamanamiyat si Ransan. Ikadu na talag padaya Iran na mga pure Lebanon. Kaya masusuanan, naging nga Hezbollah na pure din. So mga poporosa na pure na taga-Iran. Pure na taga-Iran. Uwi na nga na masusuan niya, datar na kaya maulaulas ini. Uway. Pamana, so isa ka grupo, na aya kadaglanon na maranaw, uway, uwi na mga saugi na mga foreigners. Mga nadatarutwa. So, kagiyag yung Hezbollah, na isa ko paganay ko 1998 o 1997 akya tidawa. Naman na niyan nagsira ni miya kadipensya sa Lebanon. Oriano to na miyagintaw san pipi agyang kaya yang Hezbollah oy kagyang na Hezbollah na pakapunanan na grupo na naman na niya na mga taga Lebanon. Uy na sukya tidawa na tiyabangan sira no mga Iran. Oy tiyabangan sira no Iran. Nagyang nga Iran na pimanid siya niya nagyang nga Hezbollah. Taman sa yamanan yan na sulangon ng mga popuroon, mga taga-Iran. So, oriano kaya tido na ming gobyerno siran san pipia, miyamang padsirang o politika, kaya bubayan sira ng madaklataw. So, yamanan yan, nagyang kaya Hezbollah, ugyang gobyerno Lebanon, na yamanan yan na miya kapag padasiran, miya kapag yung siran. Ad na representatibo mga Iran, kana bagi Iran. Yung Hezbollah, miyamang padsirang o community, miyugup sirlangon. So, kaya ba yung sira ng mga taga-Libanon? So, di ka serbisyo sa community, kapahingi masadan, sa education, miyamang padsira nun. Taman sa miyamang padsirang o eleksyon, miyamang kataban siran, oy. Oriano to, napimbalan siran, sa istorya marata aging Amerika nga Israel pia karata siran pia mumbu nea pia mumbu no to ini sendi sa Hezbollah so mga taw na miya bagi adna remain sa Hezbollah adna ini kagudiran na Hezbollah ya mambu gobyerno miada depa kata bangkiran miada siran sa gobyerno kagia ini kagudiran na madaklataw so gina na historya nga na Hezbollah way diran san basta mapakawa kagia manan yan na mga batang rataw sa nga na Hezbollah. Uwid na, ay di sandi manage na mga Iranian. So, ginan. Isa ko, pa na, gobyerno si Sagyang kaya Syria, uway, nag-isya kita Muhammad, tatwari so kuha na rin, miya exila. Tari so miya exila president sa kuwan Syria.
na kakampian na naman na niyan na Iran. Na so panabang na diri-diritsu. Kapram Iran na sige upama na punga sa Iran na ipinagid ka Iraq na suki agi ang Iran na ug Iraq. Kadin mambua paksyon sa nagyang na mga mujahidin siya na mga ayaman na niyan na Iran. Ano madakalsan? Isigid ka na Iraq na mapasad na pagukit ka sa yaman na niyan na Syria. Nagyang Syria na suki sira nagugyang Iran na diretso sa Lebanon. Na so yaman na niyan na pangwit na tenweler na true and true. Why? So ginan. Miyaw lawla. So iman to, na maluminitap lang nga na delibiri sa support agi nga Iran sa Hezbollah. Pag neron na sa lakaw gobyerno iman to sa ayamanan yan na Syria. Ikado na nga kaya high-tech yan iman to at tutulungan ni Iran so plerga. Nagibo timba kay Iran nun. So ginan. Santa nubutaman naging kabar sa basamranaw.